Foliar Fertilizer Omega Plus. Kumusta ka diha, Kap? Sa imo ang mga tao diha og sa tanan gayon nga namati nato karon sa tanan. Di Ma'am Nenen Moreno, sa Ricardo Moreno sa Faber Cals Eatery. Kaon mo diha sa Faber Cals kay lami kay adobo diha. Aniya kita sa unang akadlaw sa kung aso ninyo ni si Manaw na nga naguluhan. Ang silot ni Armina writer na to ni si Ma'am Ingrid Vertodaso ha. Mo'y gasuwat ang ato ang directress si Ate Martis Parbal Mores ha. Okay, yun yung atong soundman si Kuya Ricky Bangis Gari tigiya sa Bangis Sinaw dishwashing liquid. Ang ato ang audio editor spinner sa si Kuya Joel Vinci ang manager sa Bien Aqua. Atong audio editor Kuya Randy Tayad, Kuya Lloyd Gabiana o gingon man si Kuya Kuya Iking Bindingan Roof Installation si Kuya Ariel Magkao. Okay mga bata, andiya kita sa unang adlaw sa ato ang asoy dinyo ning si Banaw na ganuguluhan. Ang silot ni Armina. Armina! Dilimatos layo kayo ha! Laong na kayo nas layo! May pagbunda nagkakaliko diya sa dagat, Amina. Kadiha naman kay kadiha, oy. Tanan, pagani ko maligo! Ma! Pa! Naidagang isda nga gagmay ay! Kuhaon ako ha! Ayaw, anak. Mga bata pa na sila. Pasagdi sa diha nga naglangoy-langoy. Ayaw ilabti na, ha? Ayaw yun. Bahala, uy. Ako na silang kuhaon. Nindot kayo na silang duwaan. Kuhaon ako nga akong gamay nga pukot. Kato akong gamiton sa pagkuhaan ng mga gagmay isda. Yan na ang pukot ay. Ako ning dakpon ang gagmay isda kaning mga gagmay isda. Yay! Takagog na ko ang gagmay isda. Yay! Kadindot! Ako ning daton dito sa paybayon, be. Ako ning ibutang sila din sa bus. Niambak-ambak sila. Induta tan-aon, oy! Sige, jump pa! Hangusan ni kisi-kisi! Ninduta duwaan, oy! Ako silang iitsa-itsa! Induta! Mga gagmay isda, mama! Uy, ginoo ko Armina! Ano ni mo mga gagmay isda? Uy! Nagkisi-kisi itaw na das bas! Nindot man sila tan-aon, ma! Ganahan man ko nila magtanaw, oh! Ha? Mamatay itaw na sila diha. Nak! Iuli nas dagat! Sige na! Ayaw, ma! Dili ko! Dili ko iuli sila sa dagat, oy! Mamatay lagi na sila diha! Nagkinahanglan na sila og dagat anag tubig sa dagat ha! Usa pa mga bata pataw na kay sila og gagmay pa kaayo! Budagko pa na sila anak! Luoy kaayo! Oy, Sasing. Ngano mo diya, ha? Ay, nay, tanawa ni imong anak ko. Naman. Dili pa tuo. Magsuko-suko noon nga ako ipabalik sa dagat ang mga gagmay isda. Oy, Armina. Kaluoy ba ng mga isda, oy? Hapit na mamamatay, oh. Sige na. Ibalik na sa dagat. Ayaw lagi pa! Ayaw na ibalik sa dagat! Ako man ang duwaan! Unsa? Ay, pastilan. Dili ang taong duwaan ng mga isda, anak. Pagkauna sila sa mga tao, nga sama na to. O kana kay mga bata pa man sila, dili pa nila oras nga para kanon sa tao. Pero imo silang gipugos sa pagkuha nas dagat. Gabaan in taon ka, anak-anak. Di manggod! Ay, Okay na. yay! Huwag na, ha? Di, Amina! Dili! Lagi ko, papa! Oo, pato Armina ha. Dili ko! Ay, Ayaw lagi ba? Ayaw ilapti ang akong kuwag isda! Ako mananuha! Di lagi, di! Ayaw ba, papa? Ayaw Ay, ba? Amina! Ayaw ba? Dili magdindal dito, ha, Armina! Bad mga papa! Bad ka! Saan na? Gusto na na. Ano ka nawaw? Ano ba namatay yung taon? Kaluoy! Kani ko ban buhi pa? Oo na, ni apa na ginawa? Ako nang ibalik sa dagat. Ayaw, papa! Ako nanduwaan, papa! Paminaw, ragon, paminaw! Dili ko, papa! Dili na ginuwaan ang isda, nakasabot ka! Wa ko makauyonin yung pinuhatan sa bata. Basta ko, Alara.
Dili maayo. Dugay na kong nakabantay na ining bata. Nga iyang pasipadaan ang ako mga minahal na nilalang sa dagat. Sakit kayo sa kuntukan nga magtanaw nga iyang duwaan hangtod nga mga matay ang mga patang isda diha sa maong isla. Waman ang kini manghilabot. Ug labaw nang wa kini maghatag og kadaot kanila. Sakit nga palandungan. Nga mamatay sila sa dili pa igong oras ug panahon alang kanila. Dili na ako kini ikalipay undin. O kay ikaw man ang Reyna, engkantada nga tagabantay sa dagat. Ikaw na ang bahala niya na kung unsay imong pagabuhaton. Tutukan ko kining bata. Akong panitaan ang matagbuhaton niya diha sa ilang isla. Bulaga! Bulaga! Naarade ka din nila kamang-kamang, ha? Da! Da! Dakpan lagi ka lagi! Da! Da! Armina, nagun sa mga diha. Hello? Nanakop na si kaugagmay nga kasag, Armina? Magbuot, day mo! Hala, luya na, uy. Baby pa man na sila, Armina, good. Nga na yung baby di ay! Lingan na ba akong mamagpapa? Na basta, baby pa, di ko na hilabtan. Kay mudako pa magulo na sila. Bitaw, ingon akong mama kay mamatay ko na kung kuhaon na nimo sila diha. Kinahanglan pa na sila nga modako. Bad man ang patyo nimo ang baby pa nga isda o kasag, Armina. La, magbuot lagi ka na ako, Tintin! Suya na ka, oy! Wa, uy! Suya ko taon. Dili man ko masuya na imong gibuhat kay gabaan man taana. Masako ang ferry sa dagat. Ferry! Sapa di, oy! Taka lang ka! Ferry sa dagat ko, no! Putbuot yung kag storya, Tintin, oy! Kapoy mo! Tinuod man na. Ingon ako mama ay na may ferry sa dagat. Nasa'y ferry sa bukid. Nasa'y ferry sa falls. Bisan asa na may ferry. Taka lang yung kag sulti, Tintin, oy! Taka lang ka! Tawal ng Armina. Bakit lang gisulti ni Tintin? Bahala mo, oy! Pawa mo din, ibe! Sa mukha ninyo, oy! Magduwa ko ng kasag ng gamay! Lo, Hala! Narasay kang kwek istay! Kuhaon ako, eh! ay lagi na sila hilabti, Armina. Duwa na sila diha. Aw, magduwa Naglangoy. mi! Magduwa sad mi! Ganahan man ka silang duwa! Mag-play mi! Ali, dali! Akong pasabot ba, ano sila magduwa diha sa dagat? Kaya naman sila mabuhi. Sapa, ay! Pero imo silang kuha, dadon sa bus, kay duwaan. Ali, dayon, Nang di sakto, Armina, kay mamatay man na sila diha sa bus. Matay! Pagid silang itsa-itsa. Duwaan ng hasang, matay na sila. Sapa, oy. oy! Bitaw, luoy kayo ang ilang mamagpapa anak. Mangita nila kung asa ng ilang mga anak. Nya do ito, imo nang gipatay, Armina. Bantay lang ka do, bantay lang ka. Suko ganila mamagpapanin mo na. Hasta ang ferry sa dagat, masuko nimo. Uwe, ferry ka dyan! Putbuot kit mong tuwa, oy! Unsa, ferry sad mo nga kay man mo, anak! Awa na lang mo, be! Samok-samok lang mo na ako! Awa na mo! Uy, buy, lagi na sila, Armina. Buy, nang gagmayng kasagog mga isda. Ayaw, lagi mo pagpuot lagi! Nasukuan ako ninyo, ha? Awa na mo, dili ba? Awa na mo! Maldita dyan ka, Armina. Bitaw, maldita dyan kaayo. Wala dyan kag dagat talamban. Abala! Ay, naku, nugsik amika na ko. Maldita lang ka ko. Kay magduwa kong ako. Ali, dili, mga isda, dali. Dali, dayan, yay! Ano na binata ang hasang sa asda, Armina, oy! Luoy kaayo! Ayan guys, handungan ninyo no ang first part sa mga asoy ni Kuya Boyang. So ha yung palabi. Wala kang binigya daw.
Naghanay ka kwarta. Tagang kasi mo ang call. Ha? Wala kita tagaan. Abot na din mong papa. Halang? Palit ba kay halang? Isra man eh. Ko talaga na tumusda dre, budlong kalunggong. Nabot ang duhaw, ug bangus dambag ko nga bangus. Ay, sama na ng bangus. Budlong kalunggong, ug ang duhaw, sama. Dong! Ay, truck mo siupaw.
duha. Pili. Yung hugas ko, gamot din na, naman ipakil. O nagikamot ha, naman ipakil. Yan ang suka. Kami halang. Bilami. Di atay pijawa madam 100 ang kilo. 100 ang kilo sa atong pijawa dre. Katong may ligon diya sa pijawa dera. Pijawa 100. 100 ang kilo sa atong pijawa dre. Katong may ligon diya sa man. Para lang yung sarap na yung sabi atay pijawa madam. Pijawa 100 ang kilo sa atong pijawa dre. Katong may ligon diya sa pijawa. Anak ng putangan. O kasi lang daan. Sige hane. Ito yung butang oh. Sabihan eh. Sabihan lang, kakalang ba ba? Ayan guys, thank you for watching.